الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami, mga babayami sa iku agama Islam, panganintano sa iku Allah subhanahu wa ta'ala, amang bagian tanu agyang kutuwa maanaw salama kalilintad. Yang kaiya kapamagusay tanu sa agyang kaiya oras, na agiya iso paganay kelas tanu amya pakalangkap tanu si iku muna pemagusain tanu agyang kutu kitabu as-siyam. Yesu usayan sa agyang kai as-siyam agyang kai as-siyam na padanan si iku rukun wa agama tanu Islam nagu samasay man to na bulan na Ramadan na diitanu di mamuasa. Mga pagariya, agyang kaiya kapamagusay tanu saya na sulang-ulangwan o kebayaon mamakinag antaa ka kebayaon na maganad na upinaya. Si kumyangaw na namya pakalangkap tanu adem penapamamagayan tanu saya si iku mga tao pagansar si iku mga pakaisetan. Pada na aturan tanuron na igira ayat itano di pagusain na agyang kaiya kitabus siyam na sudi mamakinag an mapadsagyang kutu arafol mapasad tanwaya na comment sa hangaran nagu pag-like nagu pag-share ipag-share nagyang kaiya usayan tanong insyaallah. Ayad na pagusaran tanwa kita banagyang kutu fiqh al-muyassar kagigyang kaiya kitab na malebud agyang kutu usayan yan sa agyang kaiya makapantag ko as-siyam. Yang kaiya kitabus siyam na ayabu kada kalao babian yang kutu pamintuan yan na 5 timan akada kalian. Naiman to na pagusayin tanwag yang kutu al-babul awal ginan sa mga mukaddimat as-siyam na ayaman buang matatagusaya mas'ala pagusayin tanong na 7 timan ugaid na ayabu pagusayin tanoron insyaallah nagyang kutu paton timan. Yang kaya paganaya mas'ala na tigong mga ulama at ta'rifu siyami wa bayani arkanihi. Anto na meaning agyang kaya as-siyam kapusa anto na maanan yan sa luga Arabiya nagu anto na mga rukun yan. Anto na mga rukun yan. Yang kaiya maan agyang kaiya siyam na kailangan nakatawan tanu. Kailangan na makanala tanu kaanto na antano katukawi o anto na di itanu di katigr sagi ang kaiya bulan na Ramadan. Naguisaw pa nakatawa kailangan nakatukawan tanu nagyang kuto mga ruko nagyang kaiya puasa. Tigo mga ulama ayap betuan sa siyam fil lugha na al-imsaku anis shay. Al-imsaku anis shay ina natigo mga ulama sukat tigra sa gyang kuto shay. Yang kaya puasa na upo numi aloy na tigtano asawm nakatigr. Nagyang kuto katigrang kas ikusay
Ini bagay wallahu subhanahu wa ta'ala tigeran sagiang kaya mga kadundu, sagiang kaya bulan Ramadan, nagyutud ni dingka di kapamuasa. Sa syar'an, natigo mga ulama al-imsaku anil akli wa syurbi wa sair al-mufattirat ma'an niya min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi syams. Tigo mga ulama aginan sukat tigraw tao sagyang kutua kakan agugyang kutua kainam. Naguso pemakabatal kebatalyan agyang kutua dikapus agyang kutua tao. Ma'an niya agyang kutua katitigran yan sagyang kutua pemakabatal kukapusa naraks kanini atan yan uto. Sama noto na giyang kutua din ka di ka tiger, di ka puasa, tiger na kaagyang kutua pemakabatal sa giyang kutua puasa, na kailangan na nuduno na giyang kutua niyat ka. Niya pamagusay tanong sa ikumyaw na suka puasa sa giyang kaya bulan na Ramadan, na kailangan din matatago na giyang kutua niyat agyang kutua tao. Min tulu'il fajri as-sadiq ila ghurubi syams na aya tigran tano o di na aya oras katigra tano sagyang kutua kaka nagugyang kutua kainam naguso pumakabatal apad ko puasa na puundin sagyang kutua kasbang agyang kutua fajar as-sadiq na taman sagyang kutua kasadepagyang kutua alungan. Namiyaw sa itano pananan si kumyaw na para kalabu-lubudan tano na agyang kutua bang kudi kapagabang o mga bilal sa iku mga darapatano sa waktu asubu na giyutoy kitargan tano sa agyang kutua kaka nagugyang kutua kainam. Imanto na so mga kalendar tano na miyatagong panagyang kutua mga imsak nagu si ipan ako magrib na Allahu alamu miyaka ilay kanong sagyang kutua kalendar ada pena sunset yan. Pakambibidan niya maswa katua maghrib baguso sunset. Na giyang kanan na badenoto pagkauman sagyang kutua di kaptekan na agyang kutua manusia. Ayaku antano na agyang kutua bangko subu na taman sagyang kutua bang sagyang kutua maghrib. Maumasubang ko subu na tarka din kuman pungka din tigar na taman sagyang kutua kauma agyang kutua bang sagyang kutua maghrib nagukabu batala agyang kutua puasangka. Si paman sagyang kutua mga rukun agyang kaya puasa isa ini tenudan tanu agyang kaya rukun. Na dua-dua amat tatagu saya rukun yan. Tigo mga ulama dua-dua rukun agyang kaya puasa paganayron na al-imsaku anil mufattirati min tulu'il fajr ila ghurubi syams na agyang kutua katigra utaw sa agyang kutua pemakabatal ko puasa niyan puuna ka din sa agyang kutua fajar na taman sa agyang kutua kauma agyang kutua maghrib ginani paganaya rukun agyang kaya kapuasa. Aya dalil nagyang kutua katro wallahu subhanahu wa ta'ala sa suratu al-Baqarah ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Giyay dalil aya paganay aro ko nagyang kutua kapuasa, nagyang kutua katigraw tao sagyang kutua pemakabatanon, pagkabatala sagyang kutua puasa niyan, na tigu Allah ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim, iman tuwa tigu Allah na pakiprurada kanukiran, nagu pelubaan niya wagyang kutua ini tekadirkan o Allah. Tigu Allah kulu wasrabu kang kano naguinam kano taman sadir kano mapayag agyang koto guris ama puti ko guris ama hitam. Aya pagminsan wallah
udi na maana giyang kana nakatero Allah aguris maputi agugiyang ko to aguris amaitam naginan so kagagawiin naguginan so kadaw-daw. Why? Minal fajar sagiyang ko to fajar orian yan atigu Allah na taroto pani wagyang ko to adi inyo di kapusa taman sagiyang ko to kagagawiin. Pero manan tanong mo say kan tanong sabuta atigu Allah kang kano naguinam makano nagina so kasolo kang kano naguinam makano na sa taman sa dira kano mapayag agyang koto aguris amaputi agina so guris amaputi at tigitano fajar waktu fajar ko guris amaitam ay guris amaitam naginan so paman na ginan so kagagawi minal fajar sagyang koto akakuma agyang koto fajar. Pero manan tanong tigu Allah akan kano naguinam makano taman sama payagar kano agyang koto aguris ama puti ko guris amaitam ayama na ini naigirap kuma agyang koto ilalapis taman sa agyang koto fajar maaliso ipun sa agyang koto magrib na taman sa agyang koto waktu fajar na papakain rakatano agama tanwa Islam agyang koto kaka nagugyang koto kainam sadin sa penggeleba ka nakaro na tigu Allah thumma atimmu siyama ila layl na orianian na tarutupani wagyang koto adinyo di kapusa kateger taman sa mau magyang koto kagagawi aginan so waktu maghrib. So gina ni dalil agyang koto kateger utaw sa agyang koto kaka nagugyang koto kainam na padanan sa agyang koto rukun o saum ipun nakadan ko waktu fajar na taman sa agyang koto waktu maghrib. Ikadua rukun agyang kaiya kapusa na aniya tigitanwa suniat kailangan na matatago sa agyang koto di itano di kapamuas agyang koto niat sukun sutaw di mamuasa na ayaan tapian sa agyang koto di inian di kapamuasa o di nakatitigran niyan sa agyang koto pemakabatal ko puasa niyan ibadatullah azza wa jal na simben yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni paganay peniyatan tano. Titigiran tano, ingin na katano suka ka, nagusukay nam kung mga kadulo ko Ramadan, kagi paman na simbe tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. So mga ulama na tigiran na kay importante agyang kaianiyat, nagyang kaianiyat, na din yan di mapakasunggoy agyang kuto ang mga galabak, ang mga galabak ayaan tapuno tao nagyang kuto din yan ikasuaswatas iku Allah nagusto mga galabak sana kauron paman na inugyang kayaniyat na di kebelag ko simba ku Allah nagugina ni okay takap ketarimaon wallah kadinya ni mapakasasenggay agyang kuto ang mga galabak asimba ku Allah agugyang kuto ang mga galabak paman na kenabang kasimba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Isang panatigo mga ulama na apiagyang kuto ang mga galaba kasi masiku Allah na so pansuniat idiyon di mapakasasenggaya. Lagi diyan na din yan di mapakasasenggaya agyang kuto asamba yang faradu nagugyang kuto asamba yang sunnah. Lagi diyan mambu na din yan di mapakasasenggaya agyang kuto kapamuasa faradu lagi dagyang kaya bulan na Ramadan nagugyang kuto ang mga puasa ang mga sunnah kapamuasa si ku alungan na Khamis alungan na Isnin o di na susala kauron. Sama no to na inugyang kaiyaniat na di kebelag ku mga simbetano si iku Allah o di na ku mga galabagtano kaginan idi mababaloy adin yan di mapakasasenggay agyang kutwa simbetano si iku kadanan tanu Rabbul Alamin. Ayaman buat dalil sa agyang kanan niat na rukun agyang kaiya saum rukun agyang kaiya saum nagyang kuto katero nabi tanwa Muhammad sa hadith innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa ayam anay ni natigu Allah amataan ayabu terimaan agalabak nagu belasan agalabak nagyang kuto mapapadal mo nagyang kuto niat nagu bagian umani manusia agyang kuto galabag kakiyapan ni atanian. Sa mano to mga pagariya,
mga bangsami, mga pagariami, mga babayami si ko agama Islam na kailangan danagyang kutuani at tano si ko mga galabak at tano di tano di suaswat si ko kada ng tano Rabbul Alamin. Pero manan tano bo, giyang ka iya kapuasa na dua ruknian tano-tano dan tano aya. Paganayro nagyang ko to katigra tano ko pumakabatal ko puasa tano ipuon ko fajar na taman sagyang ko to maghrib. Ikadua nagyang ko to niat. Niat na tano diniwanan kakapakaya isanan sagyang ko to mga pakaysi tano makapasad tano mamagusay. Aya ikadua masala na ang tunay kukuma nagyang kaiya Ramadan, aguan tunay dalilian. Yang kaiya pumagusay na kan na ini sindag na yakagya. Ipuno ko masala apaganay na taman sa giyang kaiya masala to rabi'a. Na supakabatiya sa Arabic, agu paman na ada na katawin niyan sa giyang kaiya Arabic, na nakapakaya pagilay niyo. Why? Pagilay niyo agyang ko to ini sintano ini postano kagiya. Yang kaya mas'ala athaniya na hukmu siyami Ramadan wa dalilu dhalik. Antunay kukuma nagyang kaya katigar ko Ramadan. Naguan tunay dalilian. Ay ako nakukuman yan at tigo mga ulama na swalla na ini paliugatian agyang kaya kapusa ikubula na Ramadan. Samano to na wajib. Obligado at tigatano. Paliugat agyang kutuwa kapusa iyo mga Muslim sa agyang kaiya bulan na Ramadan. Samano to naswajib so farad na yamanan yan na belasan agyang kutuwa diuninggalabak nagu siksaan agyang kutuwa imbagakian. Napiakalakanan ng mga pagarya. Pia kalakanan agyang kanana paman nakababaloy niya na wajib babadan adun si ko mga pamilya tano idadaray no nira nagyang kaiya kapusa. Nausayin tano si ko mga pamilya tano agyang kaiya kapusa na wajibay. Kailangan din na sumuslim makagugad aban niya na paniyakit na kapamuasaan niya na ya kaudin niya na pamuasai na mataan na isiksaon wallah sa alungan na mauri. Bialo yaya o agamatan wa Islam isa ko mga rukunian. Bialo yung agamatan wa Islam isa ko mga rukunian. Surukun wa agamatan wa Islam limatiman na isa undo nagyang kapusa sa agyang bulan na Ramadan. Aya dalil mataan na so kapusa na wajib nagyang kutu akataru Allah ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Iskanu amya maratia na inipaliugat rakanu wallah so kapusa bulan na Ramadan sa lagid nagyang kutu akinipaliugat niyan si ikum miyangaw na aniyo ang mga pagtaw la'allakum tattaqun kaangkanu makapananggila atigu Allah subhanahu wa ta'ala. Tepengantan Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya Ramadan, sa giyang kutua kababalitan no at titu-titu makapaparatiaya anto na yung kita kapananggila itano sa giyang kaya mga siyay isa sa para katano ukado ng tano Rabbul Alamin o di naan rakatan waya makauman sa giyang kutu parati atano si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman nagyang kutu inaluy wallah kutiba naginan sutigatan wa furida paman na ini paliugat wallah subhanahu wa ta'ala. Ikadua ayat nagyang kutu akataru Allah syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan faman syahida minkum ash-shahra falyasum. Ayaman nagyang kaya katuru Allah subhanahu wa ta'ala na suulan-ulan na Ramadan naroon ini pantagagyang kutuwa kini turunan si ko Quran. Ronon ini pantagagyang kutuwa kini turun ko Quran turuan si ko mga tao. Naman ito. Wabayinatin minal huda wal furqan nagupakarayagan niya nagyang kutuwa karina turuan nagupaduman.
Paman syahida gi paman na syahida gi ang kaya ayat ati Allah paman syahida minkum asyhara falyasum. Sa tao kamasaanian kasuksianian agi ang kutua bulan Ramadan falyasumhu na pusaw na tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya pada mapapadalam sa giyang kaiyabiyat atano ayat nagyang kutua paman na sa Quran na si ini turun sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Napag-usay ng mga ulama paman na kala ikipantag agiyang kaiya bulan na Ramadan aron no minipantag agiyang kutua kini turun si Quran. Na ulan-ulan ya akabatiya sa Quran na kailangan si arkatano ang mga Muslim kabagan tano sa oras ang mga ginawa tano sa pagkabatiya tano sa Quran. Ayan na panabenaran tano na matamat tano sa Quran sa makaisa, makadua, makatalo sa din sa kakaga tano ron. Adenap ka nagatano si kung mga padetano, mga tungan na itano kagayran na makatalo na makatamat sa Quran. Adem panapaman na makalima makatamat nagina ni mga tao bigan wa Allah sa tawfiq nagupaman na mga tao miya na benar-benar sagi ang kaya bulan na Ramadan. So paman sudi din napakabatiya sa Quran na tawa lugi kagi paman na danyan din nakanggu na iyagi ang kaya bulan na Ramadan. Yang kana na dua ayat abiyatiya tano nagina ni karina dalil supuasa na paliugat siya katanwa mga Muslim. Ipapaliugat tarakatanwanan ukadanan tanwa Rabbul Alamin. Si pamasagyang kuto ang mga hadith makatuturo paliugat agi ang kaya kapusa kumula na Ramadan nagyang kuto miya panutul hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah bunya al-Islamu ala khams. Pianagumbalay su Islam sa pulausyan. 5 pulausyan na paganayro nagyang kuto kasi mataan na datuhan at itutu inang taso Allah naguso Muhammad na Allah. Sukitin nagan ko sambayang nagusuki bagan ko zakat nagusuka pamuasa sa ikubulan na Ramadan nagusuka paghajj sa Baitullah liman istata ilay sabila sa iku mga tawa pagkagagawon sa iku mga tawa pagkagawon. Biyan ka na 5 rukun waga ma Islam na ginan ipagintaw tanwa mga Muslim. Ginan ipagintaw tano kailangan na makukumpletuan ng si arkatano. Isabu amadaon, isabu abukulan na kaon, isabu indireno na kaon, na di ka ketarutupan Muslim, nagudi ka kebetuan sa Muslim makatatarutup. Why? Laboro nagyang kaya sambayang ginani pulaos wagama tanwa Islam. Na namada kalasi ko mga tao pemuasa na da sambayangon o ay da sambayangon ino to mga pagariya apaman na so sambayang naginan ikadua importante orian nagyang kutwa syahada na kailangan din na paman na dita no mapakapambela-bela gagiyang kaya mga rukon o agama tanwa Islam. Ikadua hadis akalitan wa dalil nagyang kuto hadis Talha bin Ubaidillah amatana tigyan adna sakata wa Arab am yaquma si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Peter agyang kuto Arab si kunabi ya Rasulullah isu wallah akhbirni madha faradallahu alayya min as-siyam panutulang karakanat tigyan uanto na si ku kapamuasa ipapaliw ka tarakan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Agimada ka lagi ang kutuwa kalas, lagi ang kutuwa kapamuasa, nagyang ka iya Arab, sa katawa Arab, namya ko masiku Rasulullah, at tigyan na ando sa giyang kutuwa kapamuasa, ipapaliw ka tarakan wa Allah. Ayan isumbagun na nabitan wa Muhammad na syahru Ramadan. Ayat tigyan na paliw ka tarakatan wa mga Muslim, ay nipaliw ka tarakatan wa Allah, apusan tano na sukapusay tano sa ikubula na Ramadan. Ini pakisip man nagyang kutuwa sa katawa mama tigyan na hala alayya kayra inwa tigyan na baadam pa na paliugat asalakaw sa giyang kanana bula na Ramadan natigo na biyada la dan natigyan na paliugat makaliliw sa giyang kaya bula na Ramadan aptigran o mga tao inunta na ang natigyan mga puasa katigir mga sunnat paman na
mga gawi miya makalala ibala sa giyang kuto kapusa itanuron naguaya ko kumanian na puasa sunnah. Sama no to na miya klaro tanong sa giyang kaya hadith o Talha ayabu ay ipapaliugat tarakatan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kuto katigritano sa bulan na Ramadan. So sa lakauron na paman na mga sunnaw to. Lagi diyan, nagyang kaya pagkatalunugup man na ulan-ulan na Shawwal, na adna na magawin, iya pumuasaan tanuron. Naguso paman na mga mga ulan-ulan, miya makalala ikipantagagyang ko to akapu sa itanuron. Tigong mga ulama, agyang kaya umatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya umpungusiran. Miya tayon siran sukapu sa bulan na Ramadan na paliugat rakatano, faradu si rakatano, obligado si rakatano, agumataan na isanan kung mga rukun o agamatan wa Islam, ini pangdo rakatan wa agamatan wa Islam. Paman nakatawan kung mga Muslim, agyang ko tuwa kababaloy niya na paliugat. Ayabuwa paman na di isidinderay nung nagyang ko tuwa mga tao, may tuon nagyang ko tuwa kalaksi ko Allah. Adi na mga Muslim, sagyang kaya masa, paman na dirandan na aargaan nagyang kaya bulan na Ramadan. Dirandan aargaan nagyang kaya bulan na Ramadan sabab buto sagyang kuto adairan kapangnal. May tukira nagyang kuto sabut ko agama Islam. May tukira nagyang kuto panaguntaman kung mga galabak ang mga pipiya nagyuto yung sabab amidadaray no nira nagyang kaya kapamwasa. Ipangunitano si ko Allah, ipangunitano siran ko Allah, taufikan siran wallah makapamuasa siran. Kaya mga pagarihan na kapagaya di tanong saya di makatumpu-tumpok. Di tanong saya di makatumpu-tumpok. Pag-usayin tanong yung kaya paman na mga kukuman o puasa. Mula lang sa ikukyalo iniyan ko Quran, hadith. Agugyan ko to kaya pamagusayin ng mga ulama. Napkatukawan niyo na sampay niwayasi ko mga pamilya niyo. Mapakaya antay da pamilya niyan paman na madaray nun. Ad na mga pamilya tanu kapakaya miya sipasipag tanu din. Miya paman na marami rakatanu mga Muslim. Ami dadaray nun nila nagyang kaya puasa. Na, pag-usayin tanu kira nagyang kaya puasa di kapakay si ko Muslim uban yan aya indiray nun. Kagiina aya ko kumanaya na paliugad si rakatanu mga Muslim. Na kumuha tanu sa malaabalas. Na upama ko sumanga tungan itan alhamdulillah malakiran yarga su agama na si tanu pamansi ko mga seringan tanu. Kung mga seringan tanu na ipanganu tanu kira nagyang kai kukuman o kapusa paliugat siya rakatanu ang mga Muslim. Tigong mga ulama awaan na mungkiruhu kafirun murtadun anil Islam. Gitanudan tanu. Sa tawa ungkir niya nagyang kaiya Ramadan. Ungkir niyan sudi katigar sa giyang kaya bulan na Ramadan na kafir. Miya kafir at tigong mga ulama. Ayaman na miya kafir na miya kaliyusi ko agama tano Islam. Taruto pa din na miya kaliyusi ko agama Islam. Kafir agyang ko tuwataw inungkirian. Inungkirian agyang kaya kababaloy o puasa paliugat. Nagutigong mga ulama murtadun anil Islam. Na miya balus kanya na murtad. Paman na miya murtad sa kanya si iko agama tano Islam. Naman mga pagariya, piyakalakal kukuman yan. Piyakalakal kukuman yan na manabna-benar tano sa mga pamilya tano, mga tunganay tano na di sila ni makapusa sa giyang kaya bulan na Ramadan. So mga ulama na tigida na upama ko ad na pamilyang ka o di na tamo kaap katutong. Ad natamog ka, pamilyang ka, gyan ko ito amalar kay arga Naawatigian ako paman na maranin siya gyan ko ito apoyap katutong. Anto natigin ni suwa nakatigong mga ulama na penabenaran na kayo makuwang kasiran sa gyan ko ito adar paap katutong, kaasiran ni katutong. Naswaga matan wa Islam na siya tanong si ko mga tungan ay tanong sa gyan ko ito kakatutungiran sa gyan ko ito apoy kunara ka jahannam. Wanto na ipanabenar tanong sa giyang kutu adi ka binasaan sa mga pamilya tanong sa dunia
na panabenaran tano mambuhi disiran kabinasaan sa alungan na Maori. Yang kaya kanggal baga ko agama nagiya paman na pakasya prakatano sa yang kaya pakasya prakatano sa alungan na Maori na panabenaran tano isabot na ya o mga pamilya tano. So mga ulama na ayaba si haniran o din ayakino aniran sa giyang kana nakababalo yu puasa apaliugat na paganayro na sa Quran. Niyali tanwag yang ko to ayat sa Quran ayay waladzina amanu kutiba alaykumus siyam adu salakawron. Was sunnah agusuho hadithu nabi tanwa Muhammad yang ko to hadithu Abdullah ibn Umar aguso hadithu Talha wal ijma' na ikadua na giyang ko to ijma'. Agyang ko to akiyang umpungan sa ikong mga ulama, nagupaman na miya timu-timu sa mga Muslim, saya ko kumanagiyang ko to ataw, ungkir niya nagyang kaiya puasa na miya kafir sa kanya. Wa ajma'al muslimuna ala kufriman man angkarahu, nasa din sa tawa, ungkir niya nagyang kaiya puasa, di niya napamuasaan, nagupaman na indirayno niyan, nataw sa kanyan, miya kafir. Ayay katluwa masala na aksamus siyam. Antunay kelas yang kaya kapusa. Nati kung mga ulama supuasa na dua kelas inian. Paganayron na kapusa paliugat. Ginanitunudan tano. Kapusa paliugat. Ikadua na kapusa sunnat. Kapusa sunnat. Yang ko tuwa paman na dua klase paliugat agu sunnah. Nagyang kutup man na paman na paliugaton na talop man na kalasinian. Paganayro na saumu Ramadan, kapusa ko Ramadan na paliugatanan. Saumul kifarat, yang kutup kapamuasa sa kifarat na paliugatanan. Yang kutup saumun nudur kapamuasa miyakaw kitsa samaya na paliugatapanan. Na kauto. Mga pagariya, yang kutup kababaloy upuasa paliugat na telua paman na kelasinian. Saumu Ramadan, saumu al-kifarat, na ikatalo nagyang koto saumun nudur. Tigo mga ulama, agyang kaiya pagusayin tano, makapantang sa agyang kaiya kitabus siyam, na si ibu aya sa agyang kaiya saumu Ramadan. So mga padapaman na usayan, na sianan si iku mga pada mga bab udi na pada usayan sa agyang kaiya agamatan wa Islam. Sa manuto na so yang kaya Ramadan kapusay ko Ramadan na ayatan ubu pagusain. Ayatan ubu pagusain sa yang kaya kitab di tano di pamagusain. Aya masala ikapat. Asitano pagpusa yang kaya di tano di kapangadi na fadlu siyam syahri Ramadan anto na ikapakalalabi agyang kaya kapusay ko Ramadan. Naguanto na yung mga ungangan wagamatan ng Islam sa giyang kuto isusugo niya na kukapo sa isagiyang kaya bulan na Ramadan. Pagkadayro na giyang kaya giyang kaya fadl kapakalalabi niyan na miya panutul sa giyang kuto hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam man qama laylatal qadra imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi وَمَنْ صَامَ رَمَضَانَ إِيمَانًا وَاحْتِسَابًا غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ. Ayan may nasa din sa tao. Amitindagiyan nagyang kutu Laylatul Qadr. Mitindagiyan nagyang kutu Laylatul Qadr sa paratiyan naguarapian sa gyang kutu abalas apapadalam nun wallah. Na irilaun wallahu subhanahu wa ta'ala gyang kutu ami pusamian dusan yan. Allahumma sa'an. Sa manuto pagarian na uwaya miya pagididika na 50 ragun na upama ko mitindig kaagiyang kaya Laylatul Qadr isa mga kagagawin sa agiyang kaya bulan na Ramadan na yang ko to miyan dusang ko miya ka 50 ragun na iprelar kan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na madagal siya katano di makanggalabag sa mga kadusaan. Sabab sa agiyang ko to kababaliw tanwa mga manusia malubay di tano di makanggalabag sa mga galabag ikadusa tano. Na yang kaya Ramadan na isad na pangangawidian ng mga pagarian ay prilar ko tano Allah subhanahu wa ta'ala yang ko to amiyang andudusa tano. Na panabna-benaran tano yung mga pagaria
Bagantan waya sa oras, naguguro akong tanong sa iku Allah, mapagtanong sa iku mga tao, aprilaan yan na pumakamaradi ka sa giyang kaiapoy ko naraka jahannam. Tigu Allah sa tawa pamuasaan yan sa Ramadan. Sa tawa mamuasa sa giyang kaiabulan na Ramadan sa paratiya nag-uarap sa giyang kutwa balas, kufira lahu ma taqaddama min dhanbihi na irilaun wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutwa miyaw na miyan dusan niya. Mga pagariya, nasa dun sa miyaw na miyan dusan ka, na miya kay ito-ituanan si iku Allah, nagu-April anan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na tigran tanod na giyang kaiya paman na kargan na giyang kaiya kapamuasa sa giyang kaiya bulan na Ramadan, kaya mambu isumbiun wallah na giyang kutwa kaprilain yan si arakatano, panganin tanod si iku Allah, si itanod mapad sa giyang kutwa mga tao aprilaan yan. Pada panakaloy tanwa dalil, karina sa giyang kaiya bulan na Ramadan na makalalabi, Nagyang ko katru Allah, katru Nabi tanwa Muhammad, as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'ah wa ramadanun ila ramadan, mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kabair. Naswatigen sulima waktu, aginan so subuh, luhur, asar, maghrib, aisha, 5 waktu, naguso paglata no 2 di maat, naguso paglata na tigu Nabi tanwa Muhammad o 2 ramadan, mukaffiratun lima bainahunna, na iprilaun wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutwa paman na dusa agyang kutwa tawam yang galbakyan amay kamananang gilas kaniyan sa agyang kutwa mga ladusa. Sa mano to na so paglatano 2 wakato lagi diyan na subu agusto luhur sumamu suluhur agusto asar nagu paman na so paglatano 2 di maat agu paglatano 2 ramadan na asar mga pagariya pananabenaran tanwaya nagu masisiyaptan wag yang kaya mga sugan narkatan wallah na prilan tanu wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa pagletelatan yan na namana benar tanu nagu panguyatan tanu ang mga ginawa tanu nagu kuantan wag yang kaya bukal mapapadala markatanu sa giyang kaya bulan na Ramadan ay pangisigitan ng mga pagariya nagyang kutwa mga tao kilay tanu siran apmetya siran sa Quran mga tao masisiyapiran nagyang kutwa mga sambayang mga tawa masisiyapira nagyang kuto ang mga pangani tadun-tadum si iku Allah sa giyang kaya bulan na Ramadan. So pamansungangan sa giyang kaya kisusugun sa giyang kaya bulan na Ramadan natigong mga ulama inisugu Allah agyang kaya kapusain sa giyang kaya bulan na Ramadan sa madakal laungangan. Apya dalam sa Allah nagumadakal ang mga guna ako agyang kuto ang mga Muslim paganayron na tazkiyatun nafs atigitanwa sutinian sa mga ginawa tanu sa mga barapuasa na kasutiran nagyang kuto mga ginawairan watatahiruha watangqiyatuha min al-akhlaqi radhi'ati wal akhlaq radhi'a nagu kasuti kelumpi wagyang kuto tao sa gyang kuto mga rarata mga paparangayan o di na marata parangay o di na marata ulawla nasa din sa marata ulawla na kesutin niya nagyang kuto ataw kesutin niya nagyang kuto barapuasa sa gyang kuto mga raratagal di kaniya ng pakapumagantaan di kaniya ng pakapumaritisan di kaniya ng paman na antunaasan maratagal paman na haram magyang kuto ako kumanian kagisa din sa tawa din yan pananggilaan ibaga kagyang kaya mga muharram mga rarata agalabak na dad na arga agyang kutwa din yan ikapusa. Dad na arga agyang kutwa din yan ikapusa. Kapaman na dan yan na pananggila agyang kutwa ini sapar. Wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigong mga ulama mataan agyang kaya kapusa. Yudiku majari syaitan fi badani insan na magpakaito iyan agyang kutwa darpa o syaitan sa agyang kaya mga lawas tano. So bara puasa napakaito ito agyang kuto ukita ono syaitan si ikulawas yan. Paman na upun di tigra sutaw na may ito agyang kuto syaitan yan. Upun paman sutaw na naungkir niya nagyang kaya puasa napakalala agyang kuto ukita o syaitan sa agyang kuto lawas yan. Na nabenda paman na ditano kabaya ubatano paman na beluya mga tawa kasasaitanan. Agira manutuad na kerarangitan yang utap kerarangitan nanti kita nua syaitanan siya ini syaitanan nah tigo mga ulama sa mga ungangan pita inano yung mga ulama
natigira na sukap po sa tazhidun fi dunya wa syahwati na mapakaito yan nagyang kuto abubaya sa iko dunia. Opo nga bara puasa na di ka di mga pamagitong agyang kaya dunia na di ka pa kayo batano saya mibulog. Di ka pa kayo bang kasi bulog na ginawang agyang kaya dunia na ayakiad na saya wallah na pagamal tano saya, pruma saya tano saya, suasuatan tano sa wallah, sibuan tano sa iko wallah, sibuan tano sa wallah. Ay mana nagyang kaya dunia na giya ipakasuportar ka tano sa iko kapagagama. Kana bagyang kaya dunia na sa kaniyan ipakaalangan ka tano ko kapagagama. Tigo mga ulama awatargibu fil akhirati wa naimiha na sukap po sa naayad na paman na isuguyan ka nagyang koto ka kebubayain ka sa iko alungan na kaamawri nagugyang koto ka pilian ka sa iko alungan na kaamawri. Nagina ni katurong mga ulama suka pamuasa na mapakaito yan, nagumapakadayan sububaya ko dunia. Madakalman si ko mga bangsa tano, tanto din ako minitaralo, minibulugag yan ko to abubaya iran si ko dunia. Dinandan na aargaan suka pagagama, kilay tano suka wiyaguyagiran, paman na daon suka pagagama Islam. Na naginan mga pagariya, na tao to miya panguri pan o dunia iyan. Na dito mapia. Na suka pamuasa na ayad na ipamugay niya si arakatano na katutuusan tano agyang koto alungan tano mauri nagupkiguraw ko tano si iko Allah ama pan tano niya nagurilaan tano niya nagupakasul tano niya si iko suruga iyan. Ayay katalo hikma ungangan na asaw mo yaba'athu anil atfi anil masakin na suka pamuasa na kagedam o mga tawag yang koto paman na magagedam o mga miskin. Yang ito mga miskin, kararagan siran, o di na kurang kira nagyang kutwa kauyagan. Wasu'uru bi alamihim, na so mga muslim, na kagedamiran panagyang kutwa magagedam o mga pobre kasasakit, o di na tigtanwa masakit. Yang kutwa, tigtanwa miskin, o makagabi, na di pakauto, na umakauto, na di makapita, na mga miskinanan. Lalayo nagyang koto kagugutom mikiran. So mga bara puasa na kagdamiran nagyang koto kaor kapkagutom mikiran sa lagid nagyang koto kapkagutom mo mga miskin. Lian na sa imayaduku alam al-ju'i wal atas. So bara puasa ti mga ulama na magagdamian nagyang koto kagutom nagyang koto kawaw kaor sa giyang kaiya mga kaduno sa bulan na Ramadan. Yan mga pagariya kailangan siya tano na suad narkiyan na di tano di makasedeka. Kapsedek ang tanong sa mga pagaritano sa giyang kaya kaya pakasul na giyang kaya bulan na Ramadan kami anto na ini miya ganda tanong giyang kutu karga na giyang kutu kapagintawiran penalamatan tanong sa Allah kaad na mga riski niya sa tanong mga halal penalamatan tanong sa Allah ka maapad tanong sa ikong mga tao paman na adan mga riski, mga limu ay pambagayron wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya, si tanu buto managi ang kaiya paman na itanu di ka pamagusay kateman buwa nagi ang kaiya waktu aluhur na mariparado tanu sa giyang kaiya paman na sambayang luhur. Insyaallah na ipagpus tanu bu agyang ko tuasikan kelas tanu iterotop tanu sa giyang kaiya babul awal paman naginan so masala ikalima masala ikanam aguyang ko to masala ikapito naginan ni insyaallah paman na pumagusayin tano sa sunod insyaallah biidnillah balasan kan wallah sama da kalamapya so mga pagariyami mga bangsami pumamakin ng sagyang kaayalib tano balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sama da kalamapya panganing ko si ko wallah adnab kakwani sebutin niyo sa giyang kaya di tanong di ka pamagusay. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.